Hello, my dear. Welcome to another grammar lesson na bisay ang explanation. I'm Teacher Maya o karon tagaan ko muna ko og short grammar quiz. Unsay saktong verb form para ani nga item? Mao ni. Dinhi unsa ka ang sakto nga verb form? Mao pud ni. Kani nga item unsa ka ang verb form? Mao pud niyang sakto. Dinhi unsa pud kaha? Mao ni ang sakto. Dinhi unsa pud kaha nga preposition ang saktong gamiton? Mao ni ang tubag. Now, let me explain nganong kato ang mga answer. Sa item number 1, ang option A nga sent mo ay answer dinhi kay simple past form ni siya. Bagay sa sitwasyon nga naay nahitabo samtang naay laing padayon nga nahitabo pod. Kaning was taking a shower mao ni padayon nga nahitabo atong time nga ni text si Joanne. So katong action nga nahitabo in the middle of another, simple past form ang gamiton. Dili pwede ang B kay continuous form pud ni siya ug dili niya mapakita nga nahitabo ang pagpadala sa text message samtang nag-shower. Mura nagdagdungan ang duha ka action, but ang pag-send sa message dili siya mo take siguro og pila pareha kadugay sa pag-shower. Ang pag-write siguro mas taas, but to send mo click lang kanya send na, so humana siya. So nahitabo siya samtang nag-shower. Dili pwede ang option C kay present perfect tense man ni siya, meaning na ipakita ani nga connection sa past o present. Pero ang sitwasyon nagpakita og panghitabo sa past ra, walay connection sa present. So dili ta mogamit og present perfect. Sa item number 2, has gone ang saktong isumpay ani nga sentence tungod kay ang gipasabot ani niadto si Lisa sa Mindanao ug duha pa siya didto, wala siya dinhi karon. Mao ni ang context or meaning kung moingon tag wala dinhi ang usa ka tawo, tuwa siya sa laing lugar, mogamit tag present perfect sa go, which is has gone. Kita mo gamit og is gone kay ang gone dinhi adjective dili parehag meaning sa go nga moadto sa usa ka lugar. Ang meaning ani na wala, lost. Why klaro ang meaning sa sentence kung mao ni ang atong structure nga gamiton kay ang gone basta mosunod siya og be verb, adjective na siya. Has been to pod naa na siya meaning nga niadto sa usa ka lugar ang usa ka tawo pero nakabalik na karon. Pero ingon man nga not here si Lisa so wala pa siya kabalik, mao nga dili ta mo gamit aning has been. 3, had ang atong gamiton kay kani nga sentence usa ka reported speech. Kada bang giutro lang nimo sulti ang nasulti na ganina. Pareha aning sitwasyon, most likely ningon si Peter nga I have something important to do. Unya gisulti man niya sa lain. Ang giingon ni Peter, moingon siya, he said. Mao ni nga na-reported speech na siya. So kung reported na gani ang sentence sa uban, ang verb nga atong gamiton normally past form. From present tense, himuna to past form. So ang A ang answer dinhi. Kaning item number 4, nag-test ni siya kung unsay sunod nga verb form sa verb nga remember. Ang verb nga remember, pwede ni siya sundag ing form o infinitive form kanang to do. So, giving or to give. Ang answer dinhi kay giving. Tungod kay ang remember plus ing, nagpasabot nga paghinumdum sa action or sitwasyon nga gibuhat na or nahuman na. Ani nga sentence, gi-assume nga nahatagan nagkwarta ang laki. Ani nga sentence, namalit ang laki, pero wa siya kahinumdum nga gihatagan niya ang kwarta. So, meaning na siya ay kwarta before siya namalit, pero wa siya kahinumdum kaning speaker nga gihatagan niya og kwarta.
Dili ta mo gamit sa B ug C kay ang paggamit sa infinitive form after sa remember nagpasabot nga pag-remember kung unsay kinahanglang buhaton. So ibuhang na hinumduman nga kinahanglan dai nimong buhaton, maong buhaton to nimo or maong gibuhat to nimo. Like mayon kag I remember to close the door. So nakadumdum ka nga kinahanglan dai nimong isira ang pultahan. Nakahinumdum sa ka before ka nibuhat sa action. Pero ani nga sentence, ang laki nakapamalit na, meaning na ay naghatag sa iyang kwarta, dili lang kahinumdum ang speaker kung giyatagan ba niya. Or maybe na ay laing nihatag aning lakiha, mao nga kaning istorya, di siya kahinumdum nga nihatag siya. So ang pagkahatag sa kwarta, naguna na before gihuna-huna kung nahatagan ba or wala. Kaning item number 5, nagpasabot nga magbakasyon na ang subject sa sentence ining kakatapusan sa April. So, A ang atong answer kay mo gamit at the end meaning niya sa katapusan nga part. Literal na siya nga meaning. Ang idiom ani nga gamiton kanang at the end of the day. Meaning, in conclusion. Dili pwede ang option B kay wala expression nga on the end. Pero na ay on end. Pero lahi ang meaning niya. Ang meaning niya, walay undang-undang, nagpadayon. Para nang way undang-undang ang uwan, pwede tayo ngayon it's been raining for days on end. Kani pong option C nga, in the end, idiomatic expression po ni siya nga ang pasabot in conclusion. Pareha sa at the end of the day. More on nakafocus siya unsay nahitabo after sa tanan. Like, gibuhat nimo ang tanan, pero gibuwagan na gihapon kaniya. So, you did everything, but in the end, she still left you. Dili siya ang tumoy, but ang resulta ang nahitabo in conclusion sa katapusan. Ug mo to ang grammar knowledge na akong i-share sa inyo karon. Thank you so much for learning with me. Have an amazing day.